Usahay ang rason nganong dili ka saligan og tagaan sa Ginoo og dinagko nga panalangin tungod kay sa ginagmay palanggani nga panalangin nga iyang gihatag sa imuha nawala na ka sa passing. Kay always remember, never gyud kang saligan og tagaan sa Ginoo og dinagko nga panalangin kung sa ginagmay nga panalangin dili ka masaligan. Nagingon ang Luke chapter 16 verse 10, ang tawo nga masaligan sa ginagmay nga butang masaligan usab na sa dinagko nga butang. Apan ang tawo nga dili masaligan sa ginagmay nga butang, dili usab na masaligan sa dinagko nga butang. Maunang, be faithful even if others are not. Be faithful even if others cannot. Be faithful even if others will not. Kabalo kang ano, kay ang pagiging faithful at tubangan sa Ginoo maunay susi o sekreto sa panalangin sa Ginoo. Nagingon si Lord sa Mateo chapter 25 verse 21, kay masaligan man ka sa ding ginagmay nga butang, iyalan ko ikaw sa mga dinagko nga butang. Sugod karong adlaw na may makakita sa imuha or wala, be faithful over few things. God bless you, Exxon.